Among kuhaon ang saging karon kay kanang natumba na ang saging ba kay tungod na humok na ang yuta kay sigig uwan. Anam de daghang metro dris tubig oh. Ay. Hinay taon diin man ka nadakdak gabi eh. Maayong pagkabunal ana gabi eh. Gabi na nagkuwas budbod kay init pa. Nabuak ang cellphone. Mo may nadakdak na anak niya nataplak. Mayantag ang ibabaw ra no. Kay sus, mahal ra ba ka itog screen og iPhone. Ang iPhone ra ba? Saon na lang wa pa iipon. Hala, gabi na na ni unod. Mo ni ang bega. Aw, gabi gid siya. Naidaghan. Hala ka na gid eh sa dan. Hala ka na. Natumba siya nasdang. Ah, mo din giputol kay nasdan. Di sila kaagi. Dagko ra ba kayo? No. Oh, ko day, sige day, ako ko anday kay ako i-vlog day. Kami untay magtuba niya siya, magituba naman niya yung kaugalingon. Kaya nabali naman. Nabali. Pero ay nagdaon dahil yung tatag ka ng baldi. Oh, magkuha ko baldi. Isudlan. Ha? Nangakuha no Ay, na. maguna niya kay ang punuan gid niya dong na. Nahumok na gid ba. Maayo kay di manguha, di pod manguha ang kuano. Bi ako'y dabi ang binang nalungis gamay. May kay way manghilabot no. Nana oh. Ay sus. Kus kung sa amo pa na, wa na na. Di sila manghilabot no, naalang gihapon. Oh, pamain lang mo diri Hagonoy. Di apay ko ano, pamain na mo mga plantitos, plantitas. Ang binanguban. Ibili ng kanang napaski ba, ibiraha. Na. Wa man ko'y bit-bit noon aron. Mas kapoy ra ba ning way bit-bit? Agoy. Tungas buntod. Oh. Aw uno. Sige, maghuwat lang ko mo ari. Unya og muulan mga bay. Manglaksi lang ta aning dahon kay oh, may payong. Mao lang ni atong kuanon. Mao lang ni atong ipayong. No. Nakanindot sa bukid. Kana lang sako lang. Kisa man ang sako, ila na. Ah. Na may daghang gripo da diri. Kana ang kuan oh. Ang anagon. Singa na ni butong hala saan asa mamuday. Hala gipas ang taon si bibi oh. Ate, aw. Kadako pud ani mo sako. Kuan man wala may Balik ni sad mi mga bay ha kay ako to na mo to nga pungil. Ari ra dapit kay naay daghang bato-bato maka-spike ka. Diha dangog man kay nagsigagian. Pinya mamugong ka sa tsinilas nga wa man na napugong dito sa lapok. Oh. Ala na nailagaraw tiyo oh. Oh, diara. Guwang na kay no. May gagaw day. Yun manghilabot kay sila. May di sila manghilabot, no? Naa man sila yung mga Way bunsa. Adi, wa sa mga maglabot diri. Wagi manghilabot. Yung lapitan, magwang sa inyo. Way bunsa, no? Badyo tawag na namo diri. Ah, badyo. Oh. Wala, may Bunsalo man na sa amo. magbuti-buti man ang tumoy. Aw, mao di na. Naa may gwapa lagi kay Joy kanang sa Talamban ay. Mag-itom-itom. Kana buso kay ba, no? Pak asanan og nawa pero ini ko ano mo ko. Kanang tingin ana Joy, badyo. Oh, badyo, bunsalo. Bang nay kurikong. Ano, dagko ara bang saginga unta? Ko. Dagko na buso kayo. Kurang ko rin tubag ko hangin ba ko. Ana day kay gitukod ani. Kurang to kahoy. Oo, astang kahoy napil katumba. Iyan ilaw. Kalawag no. Ah, mapuslan sa dena kay law. Ah, mao. Kao din kabog dahon saging. Kaon eh, kabo na ko ga. Kaon ginagbunot. Hala, Nga, grabe na kabaw ko buyag no. naon siya. Sali kanon butog makuha sa baba. Kani mao man ni kumpay, no. Kaon ginagmangga. Kana ba? Oh. Oh, bungas mangga nang kaon. Ha? Bungas mangga. Bungas mangga. Ah, lumi. Sa unay Ah, bisig nangala to. Ayun lang, napagida isa kasipi dito. Hala ka. Sus, pagkamahal sa saging sa syudad. Sige. Oh, napa, oh. Sa akong gitihan na, sus, manahan na ning ani nang tagis bagya. Mahal lagi ang saging. Iya ipinaypay tagis, ada ko gani ini. Sus kang gabo. Pinaypay tagjis ang buok. Tagis ang buok lang eh. Lagi. Mahal saging ay. Kay ang kay mahal. Mauro sad ni inyo saging ari kanini ya inyo ni tanan kani saging ah. Taman dito. Aman lang ni ani na kina. Ah, imo din ni bahin diri. Ah, makabahin ko anig apil kay ako man ko ampon man ko. Sabi ta ni buong ang buongon dili ana. Namatay. Namatay eh. Daghan ka to buong. Daghan ka to buong namatay. Napa din nanago di ang bunga. Awa na. Awa na. Ay kay mapuslan sa di ng dahon, no. Kaon kabo ni, kabo na ko nga. Palua, lugi, hot don ra gini tanan. Ako nang kason. Hala. Kana iyan ko ano. Nay kay daghang kumpay diri oh, di daghang kumpay mga bayo. Manghiwa lang ta ana niya. Kumpay na. Sus, ang kapayas di gid mapuslan kapayas di piting tag-asa mura sa glubi. Ang mga tunsaon uri ana. Piting tag-asa mura sa glubi. Oo no. Dili pud ay makuan. Pero nanahon naman siya bag-o. Pagdirighala lang bunga rin, nangalaksi lang siya gyud. Laksi lagi iya. Nabe. Naabe kuan dili kanang mga tug carbon ba. Ano ako man gago. Oh, bitaw. Daghan mamalit kapayas dito. Ingon na nang utanonon. Mahalin man na kanang hilaw bitaw ang kapayas. Halin na. Why mo kumpra diri sa kapayas yung hilaw? Nya ngano Ah, kanang wa na ko niya kay pagkusol balik kay ay kay sa bela di ay. Awa naman hatag ay. Wa ka bayre? Wa ko bayre. Ana, ah, nabuing. Lang ka usa. Wa ko niya bayre. Sige sige balik kay sa ko price ba. Hala na eh. Pero maluoy di ako. Ako tong ina si asawa ni kita. Unsa man to niya yang katkato na? Kung asa man dapit sila mga buo to, boss? Ah, layo-layo na mga buo ng bata oh. Oh, ito. Ubos mo ani. Dito mo mga buo tanan niya bisag na igripo. Na ano gid. Oh, kanang kuan ra karon. Hasta na kauno na. Ilawog ug baboy. Kanang dili kabaw. Alam mo kaon di ana. Hastang punuan saging abi na kog kanirang dahon. Kaon, kaon na dili ba kaon na dili. Hala ka. Yana. Abi, hala to apod, hala mamasaan na sa bukid. Hala. Tungag sakong saging. Hala ka, nagluto na ra ba to si kuan? Da. Ini kay fresh kay saging, wa gini abono. Organic. Mga kuan na gina dai kanang Tubo ra diha. abono ana mga sagbot ra ba. Hanap diha ang mga sagbot. Hala, basaan. Pasan sa kabukiran. Ag uwan-uwan, wa di mapupuan ang bato. Asa ka gikan ti sa karbon? Oh, nagpangitlog. Mo ba? Aw. Kasi imong gihatod imong asawa gahapon. Padung to karbon. Aw pa din na uli. Bato ko ba uli? Aw. Ay, man ang kabaw to ada silong. Kasi Bibi, ako anang bulig. Day. Ako anang bulig. Ana, wa na gipakyaw ng Mama Irene. Oh, sige. Oh, hala, sige. Hala, gipakyaw na. Di na ko niya padalon. Siya ra may pasantanan, sige. Hala, kadagang kamunggay. Ang kamunggay, piting dagana. Sa ibutay na to anay kamunggay. Pwede po dahon sa buongon. Hoy, amo din po siya. Agi unsa man nimo gitibuok din na nimo? Wala. Ah, gitgotad. Gitchap na ko. Oh, Mga lagpot. nagpot. May kay wa na hilabot no. Awa lagi maglabot. Wa lagi ko paglab. Dagko kayo saging oy boss o kaadyo. Di gina maglabot ako may ago. Kato mo yung nangagi. Oh. Matanon dito sila maglabot. Naampod sila ilang saging gud. Ah, mo sad. Tang sa ibutay to anay kamunggay. Or Dagana nimo kamunggay oy. Nya kamunggay. Sige akong kamunggayan. Na magngutlo ta dito. Sige. Pagutlo man ko mo mga lingaw. Nani day ba? Hinay ba kay kuan man na agud ka ng palanas. Kaning palanas mao man ni dangog. Nya maginunita ita sa Ah. ma. Ginitay tan duha kita duha lamba. Ato ra lagi. Tanawa. Inana ko gabi. No. Wa ka kapugong, wa na may daghang sagbot anang kilid. Wa ko Wa day ka kapugong. wa ko ka wa sad ko nagdahom mga may atong. Nga tag kamunggay para sa manok. Ihawg manok. Ha man naglibog og asa dapit ang kwaon kay titing daghana mang dahon. Akong kamunggay dito sa tiris kay gipuo sa among silingan. Oh. Ingon siya ato lang ni puhuon okay. Kana usa ka sanga kuara na. Ay di na nimo kwaon tanan. Ano niya ipakuan ang sanga kay yan ang ipadili. Oh. Unsa man ni kamunggay piti namang daghanang dahon, mahalin man ni sa kuan, mahal kay kamunggay sa bukid aw sa syudad. Ano way mangumpra diri kamunggay? Sus, duol lang unta no. Naaman po day. Katong ako'y gagaw di ano lagi ana to. Ya asawa ato day gihatod niya gahapon. Kanang ugma aw Domingo pa buli. Ngano man? Nangarbon, as karbon. At mamaligi asad sila dito. Sakto na na, daghan na kayo na. Nakaraghanan. Dara ang kamunggay oh. Fresh kayo. Okay. Fresh from my Fresh garden. from My garden. Nangangkon murag mo ay nagugsok. Eh, okay. Oh. So, dini ra kat kutob atong salida kay maghimo na pud tag laing salida. Ah, sige. Ang sunod nga salida, mamahaw na ta. Bye-bye. Dini lang mi kutob. Daghang salamat sa paglantaw. Di mo nipis man na. Sakto na maghagpat sa tag kamunggay. Diya sa nigo. Nigong guba. Ah, nigo organic. Wa pa siya kita naglain.